Straight to the Gahapong point. adlaw mga kagalaan, dunay gipahigayon nga rally ang Iglesia ni Cristo didto mga higala sa EDSA ug unya dunay mga sympathizer sad nga ni apil mga higala no. Bisan og dili mga sakop sa Iglesia ni Cristo nga ni apil sad no sa gipahigayon nga rally mga sukin tigpaminaw. Nakana magong rally mga kagalaan kabahina sa freedom of expression, so atong hatagag higayon no ang kadtong mga kaigsunan nato nga nipadayag sa ila mahigalang mga opinyon, ila mga sentimento sa mga panghitabo sa atong nasod karon mga sukid tigpaminaw. Kay dili ikalimod do na magay lain-laing opinyon ang mga tao, unya ang mga nagtan-aw mga higala nga tan-aw nila medyo lahi naman dili naman normal ha. Og mupadayag sila sa ilang mga sentimento, welcome kay na because kabahin ka na mahigala sa constitutional rights sa mga tao. Straight to the point. So ang hitabo nini mga kigalaan, kung imong tan-aon, medyo doon naman good mga higalay, mga observations sa pagkakaroon sa mga panghitabo sa atong nasod nga ang balaod mga higala bisan unsaon pa mga kagala explicar ang mga tao nga nag-observe gyud makasabot nga duna mahigalay pagpanggukod nga nahitabo sa pagkakaroon ngadto sa kunta sa politika. Straight to the point. Kay ibutang talang obvious naman kaayo. Kutob mga higala sa mga ni barog, ni tingog mga higala, ni padayag silang sentimento nga against administration, gipanggukod man gyud. Mismo kini mahigalang Senado, nabahin man ni mga kagalaan, kay doon na may grupo mga kagalaan ni Win Gatchalian karon, doon na po mga higalay grupo nila ni Alan Peter Cayetano. Kung maghisgot ta og corruption, ang ato diha, kung pagukod yun sa corruption, di gukuron tanan. Kay accountability makaning ato. Pero kung matingala ka, og nag-observe ka, di na lang tamag likoy-likoy pag-istorya kay may mga bata tanaan din Unya may man mga higala og dili maka-catch up na mga tao. Kasabot man na, di man pwede nimo nang imong tuyok-tuyokon og istorya. Sa majority black nga mga senador, why natandog nila? Dili sa minority, mao mga higalay gipanggukod. Sa majority black, why problema? In fact, mga kigalaan, bisan og hinapay na lang, wa matandog. Unya, kadto mga higalang, dili sa pikas, nga nabira na, hayahay na pod. Kay kanalandaan mahigalas, Chis Escudero, maghisgot kag campaign contributions day. Controversial ka ng contribution ni Chis Escudero. Ha? Nga kadto mga higalang may donate niya o during sa election period mga higala nga magamit kay contractor to mga kaigalaan nga na-involve sa flood control project. Straight to the point. Kadtong contribution mga higalang nadawat, campaign contribution nadawat ni Tulfo day. Kanang na-report sa Billionaire Channel. Gikan sa contractor. Pero wa na mga higalay, hayahay sa wa sa matandog ron. Si Chis mga kagala natandog unto primero pero karon nga ni balitok na, hayahay na. Although si Chis Escudero mga higala kabantay mo hilom-hilom lagi taon ron, sa Jewel, di lagi kayo magpa-kuan-kuan kay medyo adto lang sa kapadaplin lang sa mo. Kaya ang mga tao, di man na mahibaw, di man na imong puyok-puyok lang ng mga tao, kasabot mo sa aktual. So, bisa pa kung saan, mingon Chis mahigalang ni, bali sa spikas, kay mahal niya ang nasod. Hasta Jewel mahigala, medyo, ang mga tao, dili mga kay kasabot mga tao, ana. So, karon kining contribution ni Chis daan sa campaign contributions, questionable man, dako kay issue ni sa una day, nga napatando ni Chiljuk no tong kwan
katuto ang contributor. Ya Cheese Escudero sad ni angkon mga higala labot ana. Mao ganito mga higalay nakatangtang niya isip Senate President and again kay nagkuditada yung kunuhay sa dito sa Senate. Itangtang Cheese Escudero mga kahigalaan. Kaya ni angkon mas Cheese ato panahon na may galangan dunay campaign contribution nga iyang nadawat. Pero ingon niya, personal funds to mga kahigalaan. Pero mo lagi na nga, medyo lalisunon mga higala, kaya ingon mo itong kontraktor na nga, mura mag nagkuha ang kwarta sa pikas bulsa, gibalhin sa pikas bulsa. Very controversial. Pero pagbalhin ng Cheese karon, hilom pa mga higalas tirana. Mausad mga higalas, Joel Villanueva. Pero mo na kung ingon lagi, in fairness si Cheese o ni Joel, medyo o giunsa sa paghulga mga kaigalaan di padlalim ng ilang mga naagian. Straight to the point. Kato Jinggoy nagpapriso gyud. Tan-aw nako kinis Marcolita mahigala mo ilang sunod nga gigukod ron. Og magpapriso ni Marcolita mingon niya bahalag mga priso basta padayon nako barog gyud sa kamatuoran. So unsa iyang baruganan depende na, no? Ato ning klarohon mga kaigalaan ha kay ang mga tao nagtan-aw magod pagbali mga higalang Cheese hayahay na. Pagbali ni Joel, hayahay na. Kato may Joel, mga kagilaan, dili to lalim tong iyasad kay siya na may isunod ni Jinggoy. In fact, ningo naman to si Buying Remulla nga hinog na ang kan Joel nga kaso. Hinog na gyud. Karon mga higalang ni bali na si Joel, ni balik ko kahilaw. So ginahuna tong maayo ni Cheese og ni Joel nga bida og mga priso ta dito ba sa regular gyud nga jail ibutang indekin. Parihan Jinggoy mga higala, medyo di sila kadawat anang dapita so balitok. Pagbalitok ron ay na. Kadto nga pambalitok gukod yun kay in fact kinis Cayetano og si mahurot ni kining minority black. Unya mga tao na nag-observe kasabot mga tao nga di man ni panggukod man nga pamulitika, di man ni accountability mo ituyo. Kada bitaw Sara Duterte, kung accountability na, okay, go ahead. Impeachment pa ka, sige. Unya, atong piyungon ang atong mata sa flood control nga may pinakadako ang kinawatay. Mugawas mahigala ang imong pagkahipokrito na napita, kung mauhuna. Atong klarohon nga ang Iglesia ni Cristo, miingon nga, dili sila supak sa balaod indekin. Ang ilang supak, ang pagbaluktot sa balaod mga kaigalaan. Muna nga karon padayon to ang ilang panagtapok-tapok pag padayag sa ilang sentimento labot sa mga nahitabo karon sa atong panggobyerno. Straight to the O point. kana atong girespetaran tungod kay kana kabahin, tipik og kabahin sa ilang constitutional rights. Straight to the point. Doon na po yung mga tao nga bisag dili membro sa Iglesia ni Cristo ni apil sad. Ilagya po na mahigalang rights, no? Nagsugod ni kagahapon mga sukid tig paminaw, no? Okay. Kay ang mga tao manggod, dili nato i-underestimate ang ilang understanding sa mga panghitabo karon. Nag-observe ni mga tao nga lahi man ang dagan sa investigasyon, dili man purely for accountability reason gyud ang paggukod mahigala ining mga dunay na lapas nga balaod. Kay moyong ka nga accountability, ang balaod mahigala fair ang iyang pag-implement. So imong makita ron medyo lahi man ang gipanggukod mahigala politically motivated man. Kay kung di pa politically motivated, i-appeal tanan nga na-involved ining mga anomalya mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Karon bisan pa og wa kay involvement or bisan pa mga higala og doon na kay sipyat gamay. Kay kitang tao mahigala isip tao naman tay mga sipyat ginagmay. Mauto mga higalay kuy-kuyon og maayo nya kadtong sipyat nga dinagko wa na. Adi gito sipyat tong dinagko na gid kay labi nagmali-malita na ng kwarta. Wala man. Kawantay mo man akong giingon, bisan gani sa flood control investigation, asa man ang flood control investigation ron? Nga naa naman si Erwin Tulfo, mahigala siya naman maoy Blue Ribbon Chairman. Blue Ribbon Committee Chairman. Wa na ilalis. Muna akong giingon, klaro-klaro lang itong komentaryo ba? At itong panahon nga lalisunon pa.
kinsay legitimate Blue Ribbon chairman gailog gabrasuhay. Pero karon wa na gyud. Kamo na. Si Erwin Tulfo na mao mahigalay Senate Blue Ribbon Committee chairman, pero kabantay ba mo wa nay laing schedules Blue Ribbon day. Nabay miingon nga mag-imbestigar sa sunod semana ana na pizza mahigalag kinsay pang-imbitaron wa. Ang mga na-involved o kadto mahigalang gipanangtang bisag katong gipanangtang lang BBM diya sa Malacañang bisag butang ta lang way labot sa BBM. Mga tao na mo conclude kay ang corruption na anas doorstep sa Malacañang. Mga tao na akong pakonkludon. Sila si Amina Pangandaman lang. Si Amina Pangandaman, si Traigib Olaybar, Jojo Cadiz, Adrian Bersamin, bisag sila lang. Ang mga tao na lang akong paingon, abot apil ba sa BBM o buwa. Pero naana sa doorstep sa Malacañang ang korupsyon. Igo lang yung mga tauhan na gipanangtang. Even si Lacson, mo'y nagsulti. Kaniadto nga, gidaan nila kuno angan ni BBM. Kamantay mo, si Lacson may nag-expose na day. Nga, why labot si BBM, gidara niya ngan, ninin lang Ina Pangandaman, nilang Traigib Olaybar, mga way batasan na yung mga tauhana, gidaangan sa presidente sa ilang pagpangawkaw. Straight to the point. Pero nga nung si Lacson nga miingon nga, gida ang pangano, man nagyaring niya ipatawag sa iyang Blue Ribbon Committee. So magklaro ni mo, kanabang klaro-klaro ba ng istorya ba? Di naman tayo magpihig-pihig bitaw? Klaro kayo nga medyo dunay kakulian kini. Og mupadung na sa Malacañang ang investigation mahigala, padung na nitong ebidensya, wala na. Wa man gyud mapatawag, bisag ibutang ta lang way labot sa BBM. Pero ikaw may BBM, wa kay labot. Unya maingon nga nakadawat og kwarta, mahigala mali-malitang kwarta, angay matarong na sa BBM gyud may mulimpyo day. Sige mang limpyo. Sige mahigala mo imo ingon be, imbestigaron tani. Klarohon tani kinsa maning ngano inyo mangida ako ngan. Para klaro ba? Pero nahilom ang tanan. Nya mga tao di man na mga kasabot mga tao nalayas. Oy, lisod ba kay nang imo pagpuyo-puyo ko ng istorya ha? Straight to the point. So kana klaro kay mali-malitang kwarta. Nya doon na ba na himo mga kagilanwa? Mangusog yun sa BBM. Kana bang gida imongan bitaw? Gida imongan sa pangwarta? Mangusog ka yun. Mabita na akong concern bitaw dahil ka na bitawng di pag unsa pa mo na ingon ko nga naay mga vloggers uban. Mo na akong concern. Actually ha, I hope mo na akong concern naay mga vloggers uban nga nanguha sa ato mga videos ug uban pa. Na, sige na lang kay mo man ang ila. Acknowledge sa mo puno mi diri. Pero ang ako lang hangyo ba unta, Inday Maris. Kana bitang muda sa kungan, ayaw lang og kuan kanang panalitan ko mag-vlog mo, pag vlog lang mo, okay na lang ko anak ko, ninyo akong video. Mao naman ay naandan gi sabuag man akong komentaryo. Di okay na lang ko anak, pero kanang madasa gyud sa kungan Rufil Banyok. Bida niya simbak ko uroy og manay akong gikakuanan, digital kayo bitaw, lisod kayo gukuron kay mga laki sa ni mga tawhana sa digital ako concern gyud ko anak. Pero ako ipabalik-balik yun, usara na akong Facebook, mga higala nga Facebook page, Attorney Rufil Fernandez Banyok, nga doon blue check. Mo na akong Facebook page. Kaya kung kuyawan mo gud ana, I hope ha, ayaw lang gid taon. Ayaw gid mo tuosad. Bisag kinsa nga mga politiko nga muingon na gani nga, nay nangayo og pabor kini si Rufil Banyok, nya migamit sa Facebook nga, ayaw gid taon. Ako concern kay ko ana, mo na akong kuano ta ba, nangingon ko Inday Ken o Inday Maris nga, kung palihog lang, maghimo lang mo inyong Facebook. Daghan may mga vloggers nga naghimo ila, nya, ikuha lang sa among video. O alam ko problema, anak na lang, kay total, nya, gi-acknowledge sa sata. Okay ko, anak, pero, kanamang gamiton ako nga, giba nga, maog yung nga niya human, kuan. Ini pangomentaryo, magod na ko, responsible ko sa akong komentaryo. Og no, kay gi-post niya, responsable ko, kay ako man na. Pero, nailay nagdas ko nga, nahitabo na sa una day. Nga paglakaw-lakaw na ko ginagrubiha isuga sa imong imong komentaryos kon. Wa ko'y problema nang isog. Kay nako sa baruganan nako sa saktong lugar mo kan magyud ko.
Wa may problema ko na di man ko mo hadlok kanila pero kanang lain ba mo ay magpaisog-isog dito nya dili ako nag-post dahil lahi pud na. Mo na akong hangyo, mo na akong punto. Nga mamalihog unta ko kanang mga vlogger nga magdagyon sa kungan ayaw lang pod. Padala ka ng lain nga unya okay ra ko. Ang akong komentaryo, kuhaon ninyo, sige lang. Kaya nga naman, lisod ba kung among trabaho media ba ta? Nga doon na yung mga tao mahigala nga manggamit man mo na labi na ron na uso na ni mali-malitang kwarta ron. Mapasinginlan mo ahat din ha. Muna ako nang gikuan nga ipatabang tanin sa NBI in ani. Muna akong concern na kaya lisod mo ko kayo nga nabay maggamit-gamit sa itong pangan. Doon nabay solicitation sa una nga dito sa Leyte day gigamit akong pangan. Nakasibaw tong naggisolicitan kay isa astang spellings ko nga sayop man. So kay bawas ang dili ako. O kaning anak ba malihog lang tako nga kuan. Muna sa ako sangyo nga. Sige lang okay ra ko no problem ra nga. Nayuban gichap-chap akong komentaryo gisabuag nila. Asa lang mga bot. Okay ra ko na no problem. I-acknowledge sad gamay na lang nga diregi ka na mo. Pero kanang ako nga nga dalhon sad ayaw lang po dunta kay kana na ang lisod na sagog ayo na nga kuan gyud basi mamislead ang mga tao ba. Mo na akong punto sad. Mo ni kini pong kang BBM kung tinuod man galing nga si BBM wagi labot gidara iyangan inila ni Amina Pangandaman imbestigaron na sila mangusog si BBM anag mauhon mahigala. Si Lacson mismo mo nag-expose anak kani adto kalit man nagliko is Lacson. Mo na ako pag chairman si Rodante Marcolita sa Blue Ribbon, okay to. Pag primero. Sa dahang gipulihan siya, si Lacson may nagpuli, okay gihapon. Pagsugod. Kadugayan na iwa naman mo klarik si Lacson. Hantod ron. Nabalik man to nila may galampiya kay Tano niya, nakuha na po mga kagalaan. Si Erwin Tulfo, nakiguan man to nga, himo sa sila. Kanabang panahon ba nga naay, na parihado na ba'y, ibutan lang, di lang ko maingon niya, kani mo illegal, kani mo di. Parihado na illegal nga basis. So, nabutang mahigala nga duha ang nag-claim nga Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Anong panahon na? Hearing mahigala si Cayetano o si Marcolita, hearing po mahigala si Tulfo. Karon nga wa nagilalis, sila na gyud, wa na hinuon. Wa na gyud mapatawag to sa Amina Pangandaman. Sila si Traigi Pulaybar, Jojo Cadiz, Adrian Bersamin, wa na gyud. So, maklaro ni mo doon na may lahi man ng kalakiha. Straight to the point. Ha? Unya, tanaw ni mo mga senador, kini klaro-klaro ba lang ba? Ay kini ka Marcolita, issue mahigala, labot man is campaign contribution. Mo na giingon ni Leandro Libiste kung ingnon nga kini campaign contribution o istriktuhon ni tanan, kanang tanan mga senador, way makalikawasan na lekin. Kaya mismo ka na sa BBM mahigala, kadawat na ni campaign contribution sa Kilanti day. Ha? Dari mga contractors. Na kining hitabua, kining campaign contributions, kada magong panahon sa eleksyon mahigala, ang kumilik, doon na say gihatag ba nga pagtugot. O doon na po yung mga limitations. Kana mo kandidato ka mga kahigalaan o national nga mga positions, bisa ka nagdili national mga higala, doon na mangamot ana alang sa pagtabang sa imong campaign materials sa imong mga gastuhanan inana. Pero kanang tanang senador napag mas dako gyud na mga campaign contributions bisag Chis Escudero bitaw. Na issue ba ito? Pero pagbali na ni Chis, wa na. Mo nagkabantay mo ang mga tao lon observant kayo. Di man nimo ma-underestimate ang ilang understanding kasabot man tao na sila Di ba na ingon nga imo lang murag mga bata ba nga imong gimagic ba? Imo gigunitan ng doon na kay itlog spugo gigunitan sa pikas kamot kay. Unya imong gilipat-lipat ang bata, niya butang nimo pikas kamot ang itlog spugo, imong gina asaman dali lapit be. Asaman dapit din ha. Kana mga bata madaling mislead pero kana mga dagko dili Kana mga higalang ni asa majority black, prangka-prangka ba lang. Wa gyud natatsa nila. Nabagoy nagkalisod, nabagoy gigukod, wa. Ang gipanggukod diri sa minority black. In fact, si Chis Escudero mahigala o si Joel Villanueva apil na ang gipanggukod. Sa dihang ni balitok na, hayahay na ilang baga ron.
Ang mga tao nakakita na, oy, wala sa ingon nga kakita ang mga tao. Kay magisgot kag campaign contributions ang daan. Kini ka Marcolita, 75 million. Daha, ako example ha, dili pa tamo adtos kwan. Ano bang way tatsa ba? Og nakas majority, okay kay ka. So, selective injustice, dili fair, kumaohon. Kaya ka ka Marcolita, 75 million. Og ilang imbestigahon, sige imbestigada. Portanan. Kanang campaign funds mga kagilaan, manawat man na sila mga campaign funds diha. Unya ang labos tanan, kining gikan campaign funds ng gikan pagis kontraktor, gisaman. Sa kanyang chis ko dito ko day. Pero okay naman sila. Sa kanyang kang Erwin Tulfo, naba investigation nila wa. At niya report may gala sa kanana ang Billionaire Channel. Ako lang i-quote mga sukit di paminaw. Courtesy sa Billionaire Channel. Dili ni akong video. Dili ni akong video. Dili ni video na mo sa DYHP. Akong i-acknowledge ang Billionaire Channel ani nga mao'y naghimo ining maong report. O sige ko no names ay kaning kang Marcolita 75 million gukod. Nya kining kang Tulfo mahigala katong kan sis gukod sa kadali. Nya karon okay na. Katanawa ha, pila man kang Erwin Tulfo mas dako-dako gikan pagis kontraktor. Sige na kani palikon no kanilong. Ang natanggap na donation ni Erwin Tulfo para sa kanyang 2025 senatorial campaign. Napag-alaman ng Billionario News Channel na ang mga donor konektado sa kontrobersyal na Yap Brothers. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban. Nitong nakaraang December 9, inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na naglabas na ng freeze order ang Court of Appeals para sa 280 bank accounts, 22 insurance policies, 3 securities accounts at 8 air assets na konektado sa magkapatid na si Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Representative Edvic Yap. Kasama rin dyan ang ilan pang personalidad at mga kumpanyang dawit sa naging investigasyon ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC, tulad ng Silver Wolves Construction at Skyard Aviation. Ay mahigit 16 billion na ang pumasok sa mga transaksyon ng Silver Wolves mula 2022 hanggang 2025. Nakaramihan ay may kaugnayan sa mga flood control project ng DPWH. Nakuha ng Billionaire News Channel ang mga opisyal na dokumentong nagdedetalye sa naging investigasyon ng AMLAC at ang specific assets na nakasama sa freeze order. Bukod sa mga nabanggit na personalidad, marami pang pangalan at mga kumpanyang kasama rito. Kabilang dyan ang ina ng magkapatid na congressman na si Victoria Go Yap, ang business partner ng Yap family na si Richard Chong at ang Yap-owned companies na Earthyard Corporation at Everyoung Industrial Sales. Ang lahat ng mga pangalang ito may probable cause para ituring na related sa isang unlawful activity ayon sa Court of Appeals. Sa aming pagsisiyasat, tugma ang mga pangalang ito sa pinakamalalaking campaign donors ni dating ACT-CIS Representative at ngayon Senator Erwin Tulfo. Nakuha namin ang kopya ng Statement of Contributions and Expenditures ng Senador. 120.1 million pesos ang total campaign contributions na natanggap nito sa kanyang naging kandidatura na tila pinagtulong-tulungan lamang ng 6 campaign donors. Okay, pause. May 100... Kani ha, Billionaire Channel, hindi ni ako. Atong i-acknowledge ang Billionaire Channel ani. Pila may campaign donations nga dawat ni Erwin Tulfo, 120 million. 120 million. Gikan sa kontraktor nga si Yap, ang kang Marcolita 25 million na. Ang kang Erwin Tulfo gikan pagis kontraktor nga ingon si BBM kadto mga kontraktor na involved to flood control project. Ang question nun, na ba investigation against Erwin Tulfo? Na ba? Mo na simple kayong pangutana. Naabay investigation against Erwin Tulfo nga nakadawat og 120 million donations gikan pa mahigala sa kontrobersyal nga kontraktor nga na-involved sa flood control. Straight to the point. Diha na mahigala makita nimo nga nipalag yung uban nga sa ni kalakiha. Wala mga higalay investigation bisag buhok ni Erwin Tulfo agi matandog ini. Ngani siya pa mahigala hinuoy gihimong chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Kana ha? Klaro-klaro na mga sugid ti paminaw. Kadto mga contributions nga labi nag mga kandidato sa administration asa masag kwarta ato. Ang pinaka natong milabay mahigalang eleksyon kabantay mong bungga kayo og campaign materials, bungga kayo kung atol mahigala sa ilan ng mga panglakaw-lakaw
Murag si Irisi mo ito mingon day, Congressman Irisi ba to nga hasta gani si Andrew A. 60 million man nadawat ding Andrew A. Kay dam gisla mahigalag singir dito nga magkapatapok sa mga tao. Dako kay gasto kita mo pinubri naman tong taga kuan gani katong ilang grupo mahigalan nila Marcolita. Magrally to pinubri naman to kay ila. Ang admin mahigala perti manggrabiha bungga man kayo asa man sa kwarta to. Kisa may nag-contribute ato. Ngano may bisagamay ang investigasyon ato. So kini ka ako example lang ni kang Erwin Tulfo. Ka Marcolita gukuro nagtaman sa ginhawa 75 million man. Ang kang Erwin Tulfo nga 120 million ayaw la gukura. Nagikan mga higala sa controversial nga Yap Brothers nga na-involved sa flood control project. Straight to the point. Muna niya mga tao, di man, mga tao kasabot man, ana. Di man ni mo swords bulsa ang mga tao, nag-observe man. So, ari ka may gala sa mga senators sa majority block, wa gyoy tatsa, bisan gamay. Di ay mahigalay na natatsahan gamay, si Cheese o si Jewel kay wa man mo dali og join sa majority. Si Cheese Escudero na apo na mahigalay contribution gikan mga kagalaan sa kontraktor. Nga kaniadto mahigala sa si Cheese Escudero wa pa mo baliday. Giayo ta ibisigal sad nga do na mahigalay gikan pod mga kagalaan sa kontraktor. Pero pagbali ng Cheese, sukad mga higalang ni Balis Cheese Escudero wala na. Ayahay na. Mao pos Joel. Pagbali na mahigala pero mo na kung gingon in fairness si Cheese o ni Joel ha, wa ta kay baw unsa ka ilang nagian. Nga basta-basta na lang mga higala nga ni tumbling sila. Di na basta-basta mo tumbling na mga tawana oy. Kasabot sa gud sa unsay political implications. Kasabot sila sa ilang political futures ilang gipangbuhat. Pero naagi mga grabe na gyud kayo. Dili nila kaya nga sundon mahigala ang nahitabo ni Jinggoy Estrada. So kung imong tan-aon ang natandog ron, ang gisigihag duot ron, ang minority black ra. Ato ko na ipakita tong picture sa minority black. Kini no? Kini no? So sa minority black, duda ko ini pasakaan nilag kaso ni, mahurot-hurot nilag pasakag kaso ni, mahabilin ni duda ko si Amy Marcos na lang. Hutdon yun. Unyawa matandog ang dito sa majority. Aka na mahigala matingala ang mga tao. Kada bang obvious ba? Tiya mo na, ang kang Cheese Escudero, isyo gusto kayo. Pero pagkahuman, wa na. Ang kanang kang Joel Villanueva, sa may nag-ingon nga hinog na nga si, kuhan man, si Ombudsman Buying Rimulya man. With due respect sa mga trabahante sa Ombudsman. Kaya ako yung ibalik-balik, mahigala, akong pagkaila sa Ombudsman, sukad pa kaniadto. Ako nang maistra si Director Virginia Palangka Santiago sa Director sa Ombudsman kanito. Sukad pa kanito, wa na matandog akong pagtanaw sa Ombudsman. Mga maayon na mga tao. Ikaw gumugukod sa korupsyon. Okay kayo, nagrespital ko nila. Kinilang kang Buying, Rimulya may gala, medyo lahi ng iyang kalaki. Nga naman nga, siya may nag-ingon nga, sunod ni Jinggoy, ang sunod dakpon si Cheese ni Balina, sunod dakpon si Jewel. Kay hinog na kayo ang kang Joel. Ogwa pa mga higala mo balis, Joel. Madayunan dito kahinog. Puuno na gito, Joel. Gitanugan o balik mahigala ni Buying Rimulya.